Ito nga. Mandiri, katulang ka na lang Pascal. Isa. Subutan, di pa kayo init. Mga igsuon ining santos uyamot nga gabi kanos ang atong Ginoong Kristo milabanggikan sa kamatayon ngadto kinabuhi. Nagatigom kita sa aron sa pagtukaw ug pagampo uban sa tibok simbahan ug sa atong katilimban sa parokya. Mao kini ang Paskwa kon paglabay sa Ginoo kon pasidunggan nato ang paghandom sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw pinagi sa pagpamati siyang pulong ug pagsaulog siyang mga sakramento. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog batok sa kamatayon ug nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O gamhanang amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santusa kining bagong kalayo, pinaagi nining pagsaulog sa Paskwa, hinlui ang among mga salabutan o padilaaba kami sa bagong paglaom. Aron kami unya o sa kaadlaw ni ana, makalabang nganha sa pangaliya sa kahayag nga way pagkapalong. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga nagsubang nga mahimayaon magwagtang unta sa kangit-ngit sa atong mga kasing-kasing ug sa salabutan. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Si Kristo ang atong kahayag. Salamat sa Diyos.
Pagpalay kamo, mga gahong nga langit nun. Pag-awit kamo, mga anghel sa langit. Pagsadya sa tanang mga binuhat. Alirong sa trono sa Diyos. Ipalanog ang mga trompeta sa kaluwasan kay si Jesucristo atong hari na banhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag, dinanagan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya sa kahangturan, nahanaw na gayon ang kangitngit. Paglipay, uinahan nga simbahan, pagsadya nga mahimayaon, nagdanag kanimo ang manunubos nga nabanhaw, ug sa awit sa tibok katawhan sa Dios nga nagapundok dinhi kining dapita palanuga. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Tupag amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Angay gayud ug matarong ang pagpadayag sa di makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa buling sa unang sala, pinaagi sa bilidhong dugo ni Hugas. Kini mao ang pangilin sa Paskwa, kanos giihaw si Kristo ang matuod nga kordero, pinaagi siyang dugo ug mga gamhanan sa tanang mga magtotoo na himong balaan. Mao kini ang gabii kanos giluwas mo ang among mga ginikanan, ang mga anak sa Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon ug latas sa dagat, gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabii kanos sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubos sa tanang kahugawan. Nahiuli ngadto sa grasya ug mitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang santos nga gabii kanos gilugti ni Jesucristo ang talikala sa kamatayon ug nabanhaw siya nga madaugon. O Dios, pagkakatingalahan sa imong panumbaling kanamo, pagkawalay pinutuban sa imong maluluy-ong gugma kanamo, aron matubos mo ang ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak, o palaran nga kalapasan o gikinahanglan nga si Adan nga nakaangkon alang kanamo sa ingon kadako ug manunubos. Pagkabalaan ining gabi nga nag-ayos ang mga samad ug nagbanlas sa tanang kadautan, nagpabalik sa nawagtang nga kaputli ug nagdala kalipay ngadto sa mga masulupon. Pagkabulahan nga gabi kanos agiti unay ang langit nganhi sa yuta ug kita gipasiguli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadya ining gabi una, dawata ang among sakripisyo ug pagday, ang balaan nga halad sa imong santos nga katawhan. Dawata kining kandila sa Paskwa, himua kining muhingilin sa kangit-ngit nining kagabion. Nga ang kabugason na dili gayod mo salot, makakaplag unta nining siga nga sa kanunay gayod magdilaam. Si Kristo mao ang kabugason nga mibangon aron pagbanwag sa iyang malinawong kahayag nganhi sa tanang kabuhatan. Siya nga nagapuyo o nagahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Talihog ato nga panungon ang atong kandila. Mga igsoon, isugdan na nato ang solemni sa pagtukaw. Karon, maminaw kita pag-ayo sa pulong sa Dios. Hinumduman nato yun sa niya pagtubos ang katawhan sa Israel. Uga sa pag-abot sa panahon na iyang gibutan, iyang ipadala ang iyang kaugalinong anak.
aron mahimong akong manunubos. Mag-ampo kita nga higpiton unta ang ato sa atong Dios ang buhat sa pagluwas nga iya nang bisugdan dinhi kanato. Palihog maglingkod ug atong paminahon ang tulo ka mga pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon sa Genesis. Sa pagsugod pagbuhat sa Dios sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan, miingon ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananaw. Busa, gibuhat sa Dios ang tawo, laki o babae, sama sa iyang dagway, o gipannalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kang daghan aron malukong ang kalibutan sa iyang mga liwat, ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananaw. Unya, miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanong nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas ang mananap o kalanggaman ang mga tanong nga lunhay aron ilang kanon. Ug nahimo kini nakita sa Dios nga maayo ang tanang mga ang iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay ang usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ipadala ang imong espiritu ug baguha ang lawom sa kalibutan. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o pagkuha ang naong sa kalibutan. Daygang ang Ginoo, kalagpo, o Ginoo, akong Dios, dako gayud ikaw, gisunuban ikaw sa kalanggon ug himaya, gibistihan diha sa kahayag ingon ug usa ka kapat. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o pagkuha ang naong sa kalibutan. Imong gilikon ang yuta diha sa iyang baruganan, aron dili matarok sa kahangturan, sa kalawran imong ug usa ka sapot, imong kini nga gibatugan. Lapaw sa kabukiran, miabot ang mga tubig. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o pagkuha ang naong sa kalibutan. Imong gipabul-o ang mga tubol ngadto sa katubigan, ang hangin diha sa kabukiran. Gawas kanila ang mga langgam nagpuyo sa kalangitan, gikan sa kasangangan nagsibiya sila sa ilang mga awit. Ginoo, ipadala ang imong espiritu o pagkuha ang naong sa kalibutan. Imong gitubigan ang mga bukid gikan sa imong purihanan, napuno ang yuta sa bunga sa imong mga buwan. Imong gipatubo ang galili alang sa kabakahan, ang mga tanom alang sa kagawian sa mga tao, diin mahimo ang pangikan sa yuta.
wala puno sa imong mga buhat, dayga ang Ginoo kalangko. Hallelujah. Ginoo ay kadala ang imong espiritu o pagbuha ang naong sa kalibutan. Magampo kita. O Ginoo, Panindog. magampo kita. O Ginoong Dios, ang paghimo sa tawo mao'y usa katingalahang buhat. Apan ang pagtubos kaniya mas katingalahan pa paghimo. Itugot nga makasukol kami sa kamadanimon sa sala pinaagi sa paggamit sa imong mga gasa. Ug nga makadangat kami sa walay katapusang kalipay sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog panglikod. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Sultihi ang mga Israelita. Papadayon na sila sa unahan. Iisa ang imong sungkod, ug ipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat, aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa mala nga yuta. Patig-ahon ko ang mga Ehiptohanon aron bukdon nila ang mga Israelita. Ug sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadagugan batok sa hari sa Ehipto o sa tanan niyang kasundaluhan. Kung mabuntog ko na sila, mahibawan ang sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel mibalhin sa likod. O ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyo nila. Ug nagpahimutang tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug mga Israelita. Busa dito ang panganod ug ang kangitngit milabay ang kagabihion ug ang kasundaluhan sa Israel. Ug sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabi. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat. Ug ipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga timog nga mihalos tibuok gabi. Nabahid ang tubig ug nauga ang taliwala niini. Ug miagi niini ang mga Israelita. Sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig. Gigukod sila sa mga Ehiptohanon subay sa ilang giagyan sa dagat. Sa wala pa maabot ang kadlawon gikan sa kalayo ug sa panganod, ang Ginoo midungaw sa makasundaluhang Ehiptohanon. Ug gilisang niya sila. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid, sa mga karwahe, busa naglisod sila pagpadagan. Ug miingon ang mga Ehiptohanon, musibog kita, kay ang Ginoo nakig-away kanato dapit kanila.
ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat, ug mitikyok ang tubig, ug matabunan ang mga Ehiptohanon. Busa, giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat. Ug sa pagkabuntag, nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas, apan nasugat hinuon nila ang tubig. Mibalik ang tubig ug natabunan ang mga karwahe, ang mga tigmaliho niini ug ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin, apan milatas ang mga Israelita agi sa mamalang yuta taliwala sa dagat. Ug sa isig kakilid nila nahimong daw duha ka parehan ang tubig. Miadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita ang mga Israelita sa mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuykod sa baybayon. Nakita nila ang talag sa unggahon nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Ug nangahadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugon nga si Moises. Unya si Moises ug ang mga Israelita nag-awit mahitungod sa Ginoo. Miingon sila, awitan ko ang Ginoo, kay dako ang iyang kadaugan. Gipanlimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo, ug nagkabayo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Awiton ko ang Ginoo, kay mahimayaon siya diha sa kadaugan. Kabayo ug karwahe iyang gitambog ngadto sa dagat. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Siya ang akong manunubos. Siya ang akong Diyos. Daygon ko siya, ang Diyos sa akong amahan. Ako siyang bayawon. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang Ginoo usa ka manggugubat. Ginoo ang iyang ngalan. Ang mga karwahe o kasundaluhan ni Paraon iyang gilubong sa dagat. Ang mga kadagkuan ang sa iyang mga punuan nga lumos dito sa dagat nga pula. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gitabunan sila sa mga tubig sa baha. Nalundag sila ngadto sa kahilabman ingon sa usa ka bato. Ang imong tuong kamot o Ginoo, bantugan diha sa gahom. Ang imong tuong kamot Ginoo, nakabungkag sa kaaway. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Gipasulod nimo ang katawhan sa imong nga imong gitubos. O gitanom nimo sila diha sa bukid sa imong kabilin. Ang dapit diin gihimo mo ang imong lingkuranan o Ginoo. Ang santuaryo o Ginoo nga gitugkod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo, kay gilukop niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Palihog mong tindi. Mag-ampo kita. Amahan nga mo, hangtod karong mga adlaw,
makita pa namo ang mga katingalahan nga imong gihimo kanin. Kaniadto imong gitubos ang usa ka nasod gikan sa pagkaulipon ug karon gitanyag nimo ang maong kaluwasan ngadto sa tanang pinaagi sa pagbunyag. Ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan makapahimulos unta sa nga pribilehiyo nga imong gisaad sa mga anak ni Abraham, ang lungsod sa Dios ug mahimong tapos nga kabilin sa Israel. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palibot ng ito. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw, ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamo bino ug gatas nga walay bayad. Nganong gastuon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon? Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog? Pamati kamo kanako, ug makakaon kamo maayong pagkaon, ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako, aron dili kamo mamatay. Maghimo ako walay katapusang kasabutan, uban kaninyo, ug panalanginan ko kamo sumala sa akong gisaad kang gabi. Gihimo ko siyang saksi ngadto sa katawhan, usa ka pangulo ug magtutudlo nila. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo iilhi, ug magdagan sila nganha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel. Maoy maghimo niini ug pasidunggan ko kamo. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dawtan sa ilang sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo, aron kaluyan sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya magpasaylo. Kay ang akong hunahuna, dili sama sa inyong hunahuna. Ni ang akong mga laraw, sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kaingon nga ang kalangitan, habog kay sa yuta. Ang akong mga laraw, habog kaysa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna, kaysa sa inyong hunahuna. Kaingon nga ang ulan ug ang yelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik dito. Kung dili, mupatubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini. Ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao. Ang akong mga pulong usab, dili mo balik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumanong niini ang akong tuyo, ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magkawus kamo nga malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Magkaus kamo malipayon gikan sa mga tuburan sa kaluwasan. Sa tinuray, ang Diyos mao ang akong manluluwas. Masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang akong kusog ug ang akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya mao kanhi ang akong manluluwas. Magkawus kamo nga malipayon
pagpaayon gikan sa tubod sa kaluwasan. Makaros kamo sa lipayon gikan sa mga tuguran sa kaluwasan. Pagpasalamat kamo diha sa Ginoo. Isangyaw ang iyang ngalan, taliwala sa kanasuran. Ipahibalo ang iyang mga binuhatan. Isangyaw unsa kahalangin ang iyang ngalan. Magkaros kamo nga malipayon gikan sa mga tuguran sa kaluwasan. Dayga ang Ginoo tungod sa iyang mahimayaong mga buhat. Ipahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit kamo nga malipayon, o syudad sa Sion. Kay halangdon diha sa inyong taliwala ang santos sa Israel. Magkaros kamo nga malipayon gikan sa mga tuguran sa kaluwasan. Palihog man. Mag-ampun kita. Makagagahom o kanunay buhi nga Diyos. Bugtong kalauman sa kalibutan. Pinaagi sa pagwali sa mga propeta. Imong gisangyaw ang mga misteryo nga imong gisaulong karong gabhiuna. Tabangi kami aron mahimong matinud-anon nimong katawhan. Kay diha lamang sa imong langgam nga makatubo kami diha sa kaayo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ug karon atong kantaon ang himaya sa Dios. Magampo kita. O Diyos, among Ginoo, imong gibanwagan kining gabiuna sa kasanag ni Kristo nga nabanhaw. Dasiga ang Espiritu sa pagkasinagop dinhi sa imong santos nga simbahan. Aron tapos mabag-o sa lawas ug sa kalag, mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak
nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahanturan. Amen. Palihog maglingkod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa manhimayaong gahom sa Amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kung nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kung banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita ng agong daan o makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo, aron malaglag kini. Ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala sa makausa alang sa tanan. Ug nagkinabuhi siya alang lamang sa Dios. Busa, isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala apan buhi alang sa Dios. Hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay siya maayo. Kaya ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel. Ang inyong kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang tuong kamot sa Ginoo ibakyaw uban sa gahom. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw. Dili ako mamatay, kung dili mabuhi. Ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himong bato sa kanto sa Ginoo nga himo kini. Kay bulungan kini at ubangan sa atong mga mata. Alleluia, alleluia, alleluia. Palihog manindugan sa paglayag sa pamilya.
Itudo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sayo kayo pagka-Domingo sa buntag, ngadto sa lubnganan ang mga babay, dala ang mga pahumot na ilang ilang. O nakaplagan nila nga naligid na ang bato nga gialis sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila dito nga nalibog mahitungod nini. Sa kalit nitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulog og sulaw nga bisti. Nangalisan pag-ayo ang mga babae o midukok sila. Samtang mingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhit diha sa mga patay. Wala siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo dito siya sa Galilea. Ang anak sa tao, kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala o ilansa sa cross. Ug unya, banhaw sa katulong adlaw. Unya, nahinumduman sa mga babae ang gisulti niya. O na maulit sila o gisugilo nila kining tanan ngadto sa napulog usa ka tinunan o sa uban. Ang mga babae mao si Maria Magdalena, si Juana o si Maria na inahan ni Santiago. Kini sila o ang ubang mga babae nga kauban nila nanugilo nining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan nagunaw na ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babae. Busa wala sila motuo kanila. Apan mitindog si Pedro o bidagan ngadto sa lubnganan. Mitakubo siya o nakita niya ang panakton nga giputos sa minatay. Mao na lain habilin didto. Unya mipaulit siya nga nahibulong kung unsa gayud ka ang nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo. Alihog mga lingkod. May gabi ka na itong tanan. So karong gabi una, ining bahalya sa pagkabanhaw, ang atong mga pagbasa na padayagan nato sa kahigayunan di sa panghitabo diya sa paghimo sa tao sa basahon ni Genesis ug diin ang panghitabo sa mga Hiptuhanon na gigipod nila ang salita. Mga kaigsunan, daghan kayo ang mga trial sa itong kinabuhi. Gadiin usahay, maluya kita. Tuwanan kita paglao. Mga trials, mga problema nga dili na ko kaya sa itong tawhanong nga kinaiyaw pagbati. Kapag karon, nag-challenge na ito ang Ginoo nga sa mga trials na itong encounter niya sa pagkasakad sa kagalingan ng pamilya, dili ka wala o paglao. Sama sa nitabo sa hituhanon. Ibukod kabalakapit sila ang hablog. Nawadan sila paglao upang sumeses. Naghatag nila ng instrumento aron liyo sila ang hablog. Mga dunay Ginoo nga nagtabang kanila. Kabiha usap sa tugtag sa pagpabilin kung sa man klase-klase atong encounter kaya sa tugtag sa kapamilya hagit ka na ito
Pilit na maluya. Pilit na mabalaka. Ito na itong tanaw. Atong kawhanong kahuya. Pati ang ginagawa. Kahadlo. Kahuya. Mabalaka. Kapag karong gabi na, i-challenge kita sa matagusan. Mga makasugato o makasurvive kita sa mga trials na itong encounter sa itong kasakasan o limang. Sayang kita ang ang Ginoo sa pagtabang ka nato. Isa naman sa kabuka sa trials sa mga problema. Usang mga kaisunan, halit ka na to, halilang kita mawala sa Panginoon. Kaya Ginoo, nakakanunay, anda kung masangkit kita kanina. Pinama, pawata. Karoon akong sunod ang akong pag-inyo sa akong baptism yang tanan sa tanggal ko sa itong kandila. Yung may isa rin ano ko. Musindi para pasapasa ko. Talibog manindog. Sa pag-isip, pag-dumat, wala, tingnan ko. Mga kaigsunan, pinagi sa misteryo sa Pascual sa Ginoo, kita usab gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag. Aron mabanhaw usab kita uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, baguhon nato ang mga saad natong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanusa gisalitway nato si Satanas ug ang tanang buhat sa dautan ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinhi sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagasalikway ba kamo kang Satanas? Nagasalikway. Ug sa tanan niyang mga buhat? Nagasalikway. Ug sa tanan niyang mga haylo? Nagasalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios ang Amahan ang makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, gianak ni Maria nga Birhen,
Gilansang sa krus na matay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, o sa panag-ambit sa mga santos, sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon? Nagatuo. Palihog kong isa sa kandila. Palihog sa pagpalo sa kandila. Tungod sa kamatayon sa bugtong anak sa Dios Amahan, naluwas ang tibuok katawhan sa sala. Ibining taknaa sa pagmaya, kay nabanhaw na ang manunubos. Atong ihalad kaniya ang atong mga pagampo sa matag pangamuyo kita matubag. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang nagdumala sa atong simbahan, ang atong Santo Papa Francisco, mga obispo, mga kapalitan o mga relihiyoso, matuhog sa mga mensahe sa Ginoo, aron sa kanunay, magmatinong-aling sila sa ilang pag-alagad kanina, pinaagi sa pagserbisyo sa imong katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga nagares sa atong nasod ug sa uban, duyog niining panahon sa pagmaya, makabatong ug kaagop sa kasing-kasing, aron ilang mapadayag ang ilang buluwanong tinguha sa kalambuan sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga biktima sa nagkalain-lain katalagman sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, makabaton ug igong kusog o kalig-on sa una-una nga human sa kasakit adunay kalipay na nagpaabot kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton, mga bata nga gipasagdan sa ilang mga ginikanan, mga binilanggo o kadtong nahisaad sa katarungan na dalan sa kinabuhi. Makaanggo unta nga ang ilang giantos karon, tipik lamang sa mga kasakit nga giantos ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga pag-ampo, intensyon o mga pagpasalamat nga dunggon o gatagan unta o katumanan kung kini may uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Nga ang mga namamatay nga unta makatagamtang sa walay katapusang kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Kung diya sa hilong atong iampo ang atong mga pasinang katulinan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang imong katawhan. Langit ng Amahan,
inubanan sa dakong kalipay o kasadya, among napadayag kanimo ang among bitinguhan. Tabangi kami na among masinati kanunay ang imong presensya sa tanan namong nahimamat. Ini among gilauman nga bunot sa pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog mo ito. Palihog ng luhod. Mga kaigsunan, simbahon ka nato Ginoong Kristo nga nauban ka nato dinhi sa Santisimo Sakramento, kag itugyan ka nato isip sakramento sa paghigugma, timaan sa panagiusaw bugto sa pagmahal. Palihog manindo. Nagadahig ug nagpasalamat kami kanimo, may mayaon ug gamhanang Dios, tungod kay karong gabi una, imong gituman ang imong saad sa pagtubos sa katawhan, pinagi sa paggabanhaw kan Kristo gikan sa kamatayon ug kita mingon, dayon ikaw may mayaon ug gamhanang Dios. Alleluia. Dayon ikaw may mayaon ug gamhanang Dios. Alleluia. Nagadahay ug nagpasalamat kami kanimo, may mayaon ug gamhanang Dios, tungod kay imo kaming giangkon isip imong mga anak nga sinago, pinagi sa sakramento sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug kita mingon, dayon ikaw may mayaon ug gamhanang Dios. Alleluia. Nagadahay ug nagpasalamat kami kanimo, may mayaon ug gamhanang Dios, tungod kay karong gabi una, imo kaming gitawag isip katilingban aron pagtambong sa talad sa among nabanhaw nga manluluwas, aron makaambit kami sa iyang pagpasakit ug himaya, ug kita mingon, dayon ikaw may mayaon ug gamhanang Dios. Alleluia. uban sa tibuok simbahan ug sa atong katilingban sa parokya, among ipadangat kanimo, may mayaon ug gamhanang Dios, ang among pagdaig ug pagpasalamat pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug gahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amen.
O dinhi atong ipakita ang timaan sa atong panaginip sunay. Please, announce. Palihog ang luhod. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Ulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, di ako ang ay magalawat kanimo, kami pagdulang ang pamaayo. Thank you.
palihog manindog. Mag-ampo kita. O Ginoo, puna kami sa Espiritu sa imong gugma. Gisaulog na namo ang misteryo sa Pasko sa pagkamatay o pagbabanhaw sa imong anak. Ug ipakaon na kami sa iyang sakramento. Ang iyang gugma alang kanamo, mag-iusa unta kanamo diya sa gugma alang sa usa-usa. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manindog. Update para umas sa mga activity. Okay, may gabi ka na itong tanan. Gahang salamat na sa nakahimo na po tao